Usa sa timailhan, pagwapo gyud ka, pangatan-on nimo ang bata. Parang may naamoy ako hindi maganda. Ang bata gani kayo tanaw na to. Ni, anak ko ni. Buhay paling-paling. Wow naman! Wow! Kumag yun tinuod. Wow! Jen! Esa! Ang galing! Ang galing! Esa. Nak, na mga tanan si Dada. Unsa? Gwapo si Dada. Oh my God! Dili. Gwapo si Dada, dili. Dili. Ano to nakaw? Oh no! Ano to nakaw? Lahi nga bata to mga tanan. Kay pumikit kung